Dulaan sa Nuevebil na ka mga senior citizens sa Mandaue City ang nagpalista ning nagpadayon karon nga enumeration o registration sa pagpamakuna patok sa COVID-19. Nakuha nila ang maong data pinaagi sa house-to-house interview. Apan, aduna gihapoy mga senior citizens nga nagpanagana sa pagpabakuna. Ang report ni Nico Sereno. Sa datos gikan sa Mandaue City Vaccine Board, 36% na sa ilang mga senior citizens ang nakaparehistro alang sa COVID vaccination. Mga 8,700 sa mga senior citizens gikan sa kapin 24,000 nga rehistrado sa datos sa dakbayan. Hinuon, gipasabot ni City Vaccine Board Chairman Captain Ernie Manatad, mga 36,000 ka mga doses ang gilauman sa syudad gikan sa DOH. As soon as possible time, actually, dugay naman nag-set og deadline ang DOH actually, no? But because of the kanang ka-delayed sa ilang DICT system, mo nang mga LGU pod nag-iyahay na lang sa dog pangitag way nga maka-start gabi sa among enumeration on the ground. House to house ang pagsubay sa mga personnel sa City Hall ug barangay aron makahipos og datos kabahin sa vaccination. Kuhaon ang record sa senior citizens, ingon man ang mga milangkob sa 18 to 59 years old nga hayan malakipsab sa pangayoon unya sa DOH gikan sa syudad. Giangko ni Manatad, may mga nagpanagana kabahin sa vaccination. Ang challenge is ang kanag yung manago, mamalibad, masoko, mangaway, kanang inanag yun, kinahanglang pasensya, kinahanglang yung kanang ganing pasabton that this is only for master listing purposes so that they will be allocated with vaccines, no? And then by the time nga mabot ang vaccines, if they decide not to accept it or not to receive it, then it's up to them. Sa pagkakaroon, may muabot pa sa 1,500 ka mga health workers sa Mandaue nga nagpaabot nga mabakunahan. Kung makadawat na og stocks sa bakuna ang syudad, ang mga frontliners ang unahon sa pag-inoculate. Sa dili pa ipadayon ang vaccination sa mga vulnerable sector sama sa mga senior citizens. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.